lagi ko tao na din, no? Nga, ambot lang kung mag-live, live na siguro. O, tanaw na rin sa yung Facebook, ha? Facebook.com/Edward, tapos period, Edward.Kagape. Tanaw ninyo kung gwapo ba ko diha, ha? Kaya kung gwapo gali ko diha, maayo, pwede na biligyas SM. Okay, karong buntaga, mahigala. Mag-istorya ko ganang lipong, naunsa naman tao, mahigala. Isa kagatos ako nakita pasyente gahapon ba nga naay problema dito, daghan kay nga hunaw-naon, daghan ka kaayong isulbarong mga problema, kana siya isa na siya sa rason nga malipong ka. So sugod ko, ha, isa-isahon gyud ako ni siya tanang makalipong. Una, kulang tulog. Ikaduha, daghang kay kahunaw-naon makalipong na siya. Sobrang trabaho, sobrang kasaba, sobrang lihok-lihok. Awa pa ko ng istorya kanang yung tinuod yung sa lawas ba. Halos tanan na mahigala, labaw na yun ka ng sige mo mag-computer, muna yung trabaho ninyo, ay mao, lipong yun. Ay, dili man yun siya makuha ang root cause mahigala. Diba, kanunong mo siguro mo sa akong ginaingon nga root cause. Kaya ang kung dili man kundi niyo pangitaon ang root cause, ang unang rason nga naga-cause sa sakit, magbalik-balik yun agad. Matingala lang mo nga painomon mo sa ubang doktor og kanang mga mga panglipong, sir, sa patong uban nga pangpalipong, pero mubalik lang gihapon siya kay wala man gisulbad ang main problem sa pagkalipong. So, katong i-mention ako, trabaho, kulay katulog, sobra kayo ang saba, sobra kayong lihok-lihok, tinanggikan ng travel, o kundi ba nagasdugay kay tibuok, adlaw, nagtrabaho ka sa computer, kana siya main reason nga nagalipong mo. Ang tambal ng yung tao na namigala, matuog na lang yung kagad. Kaya wala, gina siya agad. Kung mo inom mo anti-vertigo, kanang kalipong, usually yun, pag human sa epekto sa tambal, lipong na mo. Kaya wala man siya gi-correct ang ang source, ang source sa lipong. Okay. Kadaghanan gyud sa lipong walay organic reason. Unsay pasabot sa organic reason? Na ay nagproblema sa imong dalunggan, problema sa imong mata, problema sa imong kasing-kasing, problema sa imong atay, problema sa imong kidney, sa pagkalibang, problema diha. Kana sila unusual gina siya nga mao ang rason nga malipong mo. Blood pressure. Sa blood pressure, mahigala, once nga makontrol na inyong blood pressure, naa na mo ginatake nga pang anti-hypertensive, ayaw ninyo apila ang pang high blood. Nga high blood mo. Kay kadaghanan, dili. Unless, of course, wala mo nag-monitor sa inyong blood pressure. Maski nagainom mo anti-hypertensive, mga ulol-ulol, mga ipin-ipin, mga unsa pa ba diha mga anti-hypertensive niyo ginagamit, kung dili niyo i-monitor, dili mo makibalo kung effective ba tong tambal lang inyong gipang-inom. Mao na siya may gala nga dili na tinuod nga nagainom man kog tambal do. Regular man ko nagainom og tambal. Daghan in taon mga high blood ron nga may stroke. Maski regular ang pag-inom sa tambal, kay ang atong mga tabletas pang anti-hypertensive may gala, dili na siya foolproof. Kung sa Bisaya pa, way pakyas. Wala gyud tao na siya may gala. Kinahanglan gyud nimo i-monitor ang effect sa medicine. So, kung maglipong ka, unya, nakuha nimo imong blood pressure nga normal,
kana po isa po na sa kapangutana may gala kung maayo ba tong nagkuha sa blood pressure nimo, masig pataka ra pod. Daghan diya kay karon nga madto kag kabalo gyud kuno mo kuha sa blood pressure. Ha? Kuha 120/80, nya tanan niyang iyang pasyente tan-aw 120/80. Di siya kadungog sa first sound sa blood pressure sa systolic. Oh, ang madungog lang niya katong N sa systolic. Ha? Ambot lang kung kasabot mo ana may gala kay dili gyud mo kasabot kung di mo doktor ana ba. Kung di man nurse. Naman ko sound sa blood pressure nga ang first nimong sound madungog eh blug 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 anto mo hinay na siya ba blug blug anto di na nimo madungog unya mo kalit nag blug mo dito ang diastolic na nalimtan nimo tong wa nimo nadungog tong first sound nga blug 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 wa na di ang imong ang madungog nimo di ay katong sa 120 na. Wa na itong madungog ang 170, 180. Mao na siya problema. Kay wa man masanay na imong dalunggan sa stethoscope. Kung first time ninyo nagpakuha og blood pressure niyang ang inyong gipakuhaan, ha? Labaw na yung gitapol og pa-increase sa sa mercury. Diha lang siya sa 150. Diya ang imong blood pressure usually 200 ay wala. So, lain na po na istorya may gala kay mo dito man ko sa hipon di yung kuhuman ani ba kung mato na puguglain. So blood pressure. Second, ang atuli, ang sound, ang hugaw sa dalunggan makakos og lipong. So limpyuhin na inyong kuan dalunggan og kanang pala kung di na gyud makaya og kanang tinidor kanang kutsara kay kana siya pag-impact serumen ang naitabo sa inyong dalunggan lipong tulimpyuhan. Ikaduha, kanang musulod ay ikaduha ikatulo na di kanang moingon na yung nasudlan mangog tubig among dalunggan dili biya na tinuod na kay ang tubig nga mosulod sa dalunggan mugawas gyud bisan pag-unsaon na ninyo mugawas ang tubig sa dalunggan bisan pa kay siya magbut-buot lang naggawas. So dili na siya rason nga makalipong. Dili na siya rason makalipong. Okay. Ang matanoy makalipong lang, okay? Kung nakay astigmatism. Astigmatism, mudoble imong pananaw. Kung nakay error or refraction, farsighted ka, nearsighted, kung imong padayunon nga dili correct, makalipong po na siya. Sinusitis, makalipong. Ubo, kanang hubutoy, makalipong po na. Anemic, makalipong po na. Ang imong heart, for example, na asiyay ang iyang dagan dili na normal or nagkinahanglan og kanang kinahanglan ng overhaul. Imbes ang dagan sa kasing-kasing blug imo kay blug murang nagdisco. Mao na isa na siya sa rason nga nang malipong ka. So mao lagi na ini. Kamong mga malipong ayaw magpataka nga ay blood pressure. Ay, unsa man nga na pero wa day makibalong nga ang isa sa rason nga malipong ang imong kasing-kasing. Unay problema. Pagkulang ang ginhawa noy. Dok. Pag sure da do, pag sure. Kana di ay kulang ang ginhawa makalipong. Tinuod na may galang. Ug sobra po ginhawa. Para sa anang nakuan siya kanang naasa kanang lipong-lipong kanang ganing naka sa crowded kay nga area. Unya di ka sanay anang daghang kay tao, ha? Malipong ka ba? Lipong mangbuntag kaninyo tanan sa tibok kalibutan gikan sa Toronto paingon sa kuan sa Cagayan de Oro. May buntag diha jo palabaw. Kita diri sa Facebook may gala. Kaning uban daghan jud kay ubay-ubay kaning naa sa Facebook ron kay karon lang ta nag-live for how many months, for how many weeks ba? Ambot lang. Okay. Pag kulang ang imong pagginawa, mubo kanang labaw yun excited ka kayo, makalipong na ba? Kung sobraan pod nimo ginhawa, imo yung ilawom pa pagginhawa niya wa ka masanay ana kay manay hyperoxygenation lipong pog ka.
tanan sobra, tanan kulang, lipong. Okay. Pag wa ka makalibang og regular, maski lag duha ka adlaw wa ka kalibang, makalipong na noy. Makalipong yun na yun. Explanation na physiology pretty taas yun. Pero makalipong na siya. Kanang may problema sa kidney, makalipong po. Kung naa kay mga balik-balik sa lawas, makalipong gyapon. Kay tungod ang pagka-fracture sa bukog is one of the reason nga magka-anemic ka. Suslayo ano? Kung naay dugo ang imong ihi, ang imong tae, imong ihi, tanan, lipong ka. Karon, unsa man gyud point ani mahigala nga halos tanan man makalipong. Ultimo magbutang kag tina sa imong buhok, makalipong noy. Makalipong taon. Mangibot kag buhok sa imong ilok, laban na yung sakit, ay makalipong po. Kung taas ka imong unlan, kung mubo ka imong unlan, makalipong yapon. Mao ni siya magila. Ang point na ako mahigala, ang lipong is one of the symptoms o general symptom sa halos tanang sakit sa lawas. Ay. Unsa may pasabot ana do? Kana siya noy, kung naa kay lipong noy, general problema nimo either dito sa imong utok o dito sa imong mga organs. Karon, ang role sa doktor noy, ang role sa doktor, pangitaon niya tong asa ang root cause sa lipong. Kay kung tagaan lang mo og cert, ano man yung akong utok ko man kabalo sa generic sa cert. Sa generic sa cert, mami. Betahistine. Anything nga gikan sa betahistine para sa lipong, symptomatic lang na nga treatment. Anything kay ang pagtambal sa lipong pangitaon ang root cause. Anemia, i-correct. Taga iron, kabilya, lansang, mga na. Kung dako na yung kayo nga anemia, kinahanglan siya blood transfusion. Walay prostitute, walay substitute. Kung ang problema sa kasing-kasing, kulang ang bomba, arrhythmia, irregular ang pagbeat sa kasing-kasing, i-correct siya. So, pag muadto mo sa doktor noy, mga manang, maingon yun mo, Dok, ang unang ninyong isulti, nalipong ko, Dok, daghang kay sa inyo may gala, muadto sa clinic, muadto sa doktor. Dok, naman ko ko'y problema, Dok. Niadto ko doktor niya, wa pa kay balaw ang doktor ko kung sa imong problema ba. Ni istorya ng kag, na ako'y problema, Dok. Kunya, niadto ko doktor, palaboratory na ko, siya, gangan nga lang, kaya pa man kabasabot sa imong isulti, kung sa imong sakit. Mao na siya problema, noy. Kadaghanan sa inyo, di mo kay balong mo istorya sa inyong sakit. Sa tinuod, kadaghanan mo lukso na dito, gitagaan man kung resulta, Dok. Wa pa gani ka kasulti kung sa imong sakit, imong chief complaint. Ang unang yung pinaka-importante sa doktor ug ma-diagnose ang imong sakit, ang imong chief complaint. For example, nalipong ko, Dok, ang sumpay. Di ba? Pag dili nimo na siya isumpay ng mga associated symptoms, ang kauban sa imong simptomas, babay. Kung sa may ihatag sa doktor sa imo, mefenamic, betahistine, cert, pain reliever, wala na. Nya, paggawas nimo, kung sa man tao ng doktora, tagaan naman tag para sa painkiller, o di, kaya wala man ka maistoryag tarong. Kanang mga laboratory, kanang mga gihimo sa ubang doktor, importante na siya, noy. Pero, ang pinaka-importante is chief complaint. Nasabot. Okay, balik ko balik. Ang imong gibati, lipong ka. Imong isulti, unsay nagtabo sa imong ulo, sakit ba imong ulo, dabay ka tingog sa imong dalunggan,
mo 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 blurred ba imong pananaw, mo pait ba imong baba, nabay ka tingog sa imong dalunggan, maglisod ba ka ginhawa, magsakit ba imong dughan, o magpalpitation ba ka, mo sakit ba imong kuto-kuto, kalibang nimo normal ba? Kana sila tananoy. Ang tawag na mo sa medicine, review of systems. Ngano unsa man ang review of systems? Respiratory system, baga. Cardio or cardiovascular system, kasing-kasing. Unsa pa ba? Skeletal system, mga bukog. Gastrointestinal system, tinai. Urogenital system, kidney. O dito sa gynecological system, or reproductive system, ang imong kinatao kung lalaki ka, ang ganghaan sa langit kung babae ka. So kani sila, i-review na sila mahigala. Dili na sa, dito sa pag-eskwela na ko sa Universitates de Santo Tomé, kana siya, i-review na muna siya, isulti na mo sa among consultant. Sir, this patient has the chief complaint of vertigo. His review of system, he was telling us that he has a sound in his ears, a blurring of vision, headaches, nuchal pain, o diya man na. Kana siya isulti na mga tanan ba? The same sa inyo mga pasyente, no eh. Kamong mga dili doktor. Kaya kana siya, importante kayo. Muna, sige mong complain, sige mong complain. Nga wa pa ganin mong kalingkod na may resita. Nga man, kaya di man mo kabalo mo presentar sa inyong problema ba? Di mo kabalo yun. Tiang mo na ng vertigo. Halos tanan parte sa atong lawas ma-involve or it could be root cause. Nga na siya, kay kulang manggod ang inyong presentasyon. So, pagsulod ninyo sa clinic, gihanay na ninyo daan ang inyong mga simptomas. Ayaw mo pataka nga, Dok. Di abang ko yung laboratory din, Dok. Pag ganun may kadungog sa imong simptom. Unya, kung mali da itong doktor, itanaw sa imo atong first, second na nimo, ikalima na nimo ning doktor ni. Dok, gikan ko kang Doktor Pulano, Dok, kitagaan ko, inganin tambal. Wa man ko kibalo ko sa sakit nimo. Mga kitagaan man ka din, adto na yung sa laing problema. Kaya wala man na di ma-focus ang doktor nimo dito sa imong chief complaint. Clarix. Okay. Pag mag-complain mo, mag-sulti mo sa chief complaint, Dok, sakit akong kutok-kutos. Dok, sakit akong lubot. Dok, sakit akong likod. Kana siya, na sa mga associated symptoms. Sakit sa kutok-kutok. Unsa may usual na kauban na, Dok? Ano, mga manang. History. Past history. Pasabot ana nga nag-ulcer ba ka sa una? Naoperahan ba ka? Nakakabay appendicitis? Kung liba na bagay simptoma sa pancreatitis, na bagay problema sa libang, na bagay problema sa atay. Kana siya past history na siya noy. Ginatudluan ta mo na ako may gala kay na-notice na yun ako karon ba? Halos tanan mga tambal ipanghatag sa inyo, layo ra kay sa diagnosis ba? Layo, pastilan. Na ako'y pasyente gikan sa Agusan del Sur ba? Gapon. Ang gihatag sa iya kay lipong daw siya. Itagaan siya og sir, siyempre, bitahistin. Yang unsa pa may tambal gihatag sa imo noy? Wa ba kag ipamutanag kung naitsabo nimo? Wala man, Dok. Basta gitagaan na lang kog sir, kaning bitahistin. Kaya para lipong lang ko. Nya, wala kay nagsulti kung sa pailaing associated symptoms nimo. Nalipong ba ka? Nya, pag-examine sa imo, wa ba si nagsulti nga unsay nakita niya? Mao lagi ni. May kulang ba? May kulang. Tiyaw mo na, pag-examine ako sa may gala. Ibaon na ko daan siya nga na siya kidney failure. Yun sa mga nimo, Dok. Ang bot ninyo, basta ako, nagbasa ko libro, man ko na namayaba sa itong medical school na ako sa Universitates de Santo Tomé. Makibalo dahil ko nga agoy. Nephrotic syndrome ba? Kidney failure, dialysis na importante ang pasintihan. Anemic siya. Ang iyang kasing-kasing nagapalpitate.
Ha? Usay mag-arrhythmia pa, mag-regular ang iyang kuan. Ang blood pressure na 180, 190. Wa siya tagay pang high blood ba? Unya, di na siya maka-regular malibang, kaduha, katulo niya muhangak na siya, mulakaw sa pila kalakang. Una na lang na ninyo may gala. Ha? Wala ko nag-laboratory ana ba? Wala ko nagamit og laboratory ana ha? Puro na ko na physical examination. Dili ko manghambog sa inyo kay kana kinahanglan na standard knowledge na sa ka doktor. Dili na siya pwedeng mo depende sa laboratory. Sa iya lang pa examine kabalo na siya ay kani kinahanglan na siya og kuan ba? Dialysis. Kinahanglan na siya og kuan replacement of the valves, ha? Cardiac valves. Kinahanglan na siya og kanang kuan pulmonary ventilation. So kung diba CT scan of the thoracic vertebra. Kada siya man ginasulti na kung may gala. Ha? Hinimo na sa kung utok. Wala na siya nagdepende sa laboratory. Once nga imong doktor dili mangutana sa imong chief complaint tapos ang associated symptoms wala ay dili ka pasa sa first year medical school. Wala na siya. Dahil na siya kapasagyan. Kay ngano, dito naka sa may hints sa Bisaya. Dito naka Santa Cruz de Gos. Nag-in-English ang akong utok may gala. Dito nakasangit ang pinaka-importante sa diagnosis. Ang chief complaint. Karon, mangutana mo dok. Saan na mo pagkibalo nga ang sakit na ako dok? Sakit sa kuto-kuto, nagasakit sa likod, sakit sa dughan, sakit sa ulo, malipong ko, di ko kalibang. Saan ako pagsulti? Unsa nang chief complaint? Ang chief complaint oy, mao na siya ang pinaka-problema nimo. Chief. Pinakataas, pinaka-importante, chief complaint. So pasabot nga daghan ka isa ka libo ng imong simptomas. Ang pinaka-problema giniyo ba? Asa dapit? Sakit akong dughan, dok. Sakit akong papangig, dok. Sakit akong lubot, dok. Sakit akong puson, dok. Oh, kana may chief complaint mo. Ang pinaka-importante nga, mayroon yung kagyon nga, dili na siya mawala ba? Sige, balik-balik. Sakit akong kuto-kuto, dok. Sakit akong kuto-kuto, dok. Kana siya ang chief complaint. Oh, ubo. Nakay sipon. Nakay kalentura. Nag-ubo ka. Oh, unsa may chief complaint dito, noy? Ha? Ang ubo. Sige, magkag-ubo. Sige, kag-ubo. Kalentura, every 4 hours. Ha? Sakit imong lawas, balakadumdum lang ka kung wa kay gibuhat. Pero ang chief complaint na to, ubo. Kay kaubo ko ka kada minuto, kada second, ubo. Oh, mo na siya ang chief complaint. Karon, kung naa kay lipong, for example, asa may chief complaint sa sakit imong ulo, sakit imong mata, magdoble imong pananaw, maglisod ka ginhawa, magpalpitate ka, nya malipong ka. Asa mang pinaka chief complaint diya nay. Ang lipong kay di naman kakatindog. Kung tindog ka, malipong man gyud ka, magunit-gunit man ka sa mga bongbong para mulakaw ka. Ang chief complaint diha, ang katong lipong. Kuha? Okay. Di pa mo kay baluan ng taon kay siyempre, kung naadto mo medical school, mao gyud first nga ginatudlo sa mga professors na mo may galas sa pag-eskwela na mo. Importante gyud makuha ang chief complaint. Unsa gyud imong chief complaint kay ngano mo equals din na siya noy. Pag ingon nimo nga ubo ko dok. So ang utok sa doktor mo focus dito sa imong respiratory system. Baga, ilong, tutunlan, bronchus, lungs, alveoli. Kuha. Pag ingon nimo nga sakit kung kututudok, ang una na ko gastrointestinal system dahil na adto dito. Basig naa dito sa imong esophagus, nasa imong stomach, nasa imong liver, sa imong atay, sa imong spleen, sa imong large intestine, sa small intestine, sa pancreas. Ayha ko mo adto sa ubang system. Klaro? So chief complaint si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahayan.